Somebody raised the question, have you ever noticed that the very same people who are bad sometimes are the very same people who are good sometimes? Nakabantay ba mo nga ang mga tao nga maot usahay ug batasan, maurasang mga tawhana nga usahay nindot ug kinaiya? Ako mga igsoon, nakabantay jud ko. Ang akong mga silingan, ang akong mga higala, ang akong mga igsoon, o gani, ang akong mga kaubang pari, usahay maayo, usahay dili. Usahay buutan, usahay dili. O gani, nakabantay sab ko nga ako mismo, usahay maayo, usahay dili. Ngano man eh? Ang tubag, mao kini. Tungod kay sa matag usa kanato, adunay trigo, ug adunay sagbot. When it comes to human nature, no one of us is perfectly a saint or completely a sinner. We are a combination of both. Tinuod, matag tao gihimo sa hulagway ug kasamahan sa Dios. Nindot gyud ta kaayo nga binuhat. Apan ang tanang tao nasayod ta naapiktuhan usab sa sala nga panulundon. Tungod niini, anaa sa matag usa kanato ang kapasidad sa pagbuhat ug maayo ug sa pagbuhat ug daotan. Si San Pablo mismo nagsaksi nining maong struggle nga masinati sa kada tao. Ningon siya, "For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. For I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do. Now, if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living inside me that does it." Romans 7 verses 19 to 20. Mga igsoon, kini ang kamatuoran nga gipadayag sa sambingay sa sagbot nga nanurok uban sa trigo diha sa atong ebanghelyo karong adlawa. Sa mga dinhi sa kalibutan, adunay mga tao nga maayo ug daotan diha sa kasing-kasing sa matag usa kanato, aduna usay maayo ug daotan. Nganong aduna may sagbot nga nanurok sa kalibutan ug sa kasing-kasing sa tao? Asa man kinigikan? Ang sambingay nagpasabot kanato nga si Kristo nagpugas lamang sa maayo nga binhi. Apan ang yawa nga adunay dakong kasina ug kasuko sa Dios, mao'y nagsabod ug binhi sa mga daotang sagbot. Matud sa mga Bible scholars, kini nga sambingay masabtan gyud sa mga tao nga naminaw niini tungod kay sa ilang panahon, kining daotang buhat sa pagsabod ug sagbot diha sa mga uma, ginahimo gyud sa mga tao nga mubatig kasina ug kasuko sa ilang mga kaaway. Ang umahan sa ilang kontra, ilang saburan ug binhi sa sagbot aron nga madaot ang gitanom nga trigo. Ang sagbot nga gipasabot dinhi gitawag nila og birded kernel. Usa kini kamatang sa sagbot nga muturok nga dili mahinungan kay sa ilang early stages susama kinig purma sa trigo. Unya sa panahon nga ako na ug mailha na sila, ulahin na pud ang tanan tungod kay ang ilang mga gamot nagpilit na o nabubod uban sa mga gamot sa trigo. Mao man gani mga igsoon nga ang tag-iya sa umadiha sa sambingay nga ato nadungog, miingon nga tugutan na lang ang mga sagbot nga mutubo uban sa trigo tungod kay kung imo silang ibton, dakog puruhan nga maapil pagkaibot ang mga maayong trigo. Unya nagyod sila mabulag sa panahon sa ting-ani. Unsa may hagit ning maong ebanghelyo para kanato karon mga igsoon? Unas tanan, dili gyud ta angay nga magukom sa usag-usa. Ang matag binuhat
adunay kaayo ug kadautan. Each one of us is a mixed bag. Sama ni San Pablo, nag-struggle kita niini diha sa sulod sa atong kasing-kasing, dili ba? Gusto ta mo pili sa maayo, sa unsay angayan, pero matintal gihapon ta sa pagbuhat ug daotan. Busa mga igsuon, angay lamang na kita magpasinsyahay sa usag-usa. Ang atong kaugalingong struggles, angay magdasig nato sa pagsabot sa mga struggles nga naa na sinati sa laing mga tao. Dugang paniana sa mga ang sagbot dili dali mailhan uban sa trigo dini sa kalibutan. Dili sab nato dayon maklaro kung kinsa ang tinuod nga dautan o kinsa ang tinuod nga maayo. Sumala sa atong kasinatian, daghang higayon nga masayop kita sa paghukom. Adunay mga higayon nga ang atong gituuhan nga maayo, sus dautan man di ay. Ug ang atong gituuhan nga dautan, sus maayo man di ay. Pusa, dili yun taangay maghukom. Ang paghukom mga igsuon, ato na lang ihatag ngadto sa Dios. Tungod kay siya lang ang nakakita sa tinuod ug siya lang ang nasayod sa tanan. Kini nga ebanghelyo magdasig nato nga magpasyensya sa kaugalingon ug sa usag-usa. Si San Pablo nagtudlo nato nga wala kita'y kanang katakos sa pagkuha sa mga sagbot nga naghasol kanato. Si Jesus lamang ang makahimo niini. Sumingon si San Pablo, "Although I want to do good, evil is right there with me. For in my inner being, I delight in God's law, but I see another law at work in me, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin. What a wretched man I am! Who will rescue me from this body that is subject to death? Thanks be to God who delivers me through Jesus Christ our Lord." Romans 7 verses 22 to 25. So, si Jesus lamang mga igsuon ang makaluwas kanato ining maong struggle. So, atong iampo nga moabot na ang panahon nga limpyohon na ni Jesus ang mga sagbot nga naa sa atong kaugalingon ug ang mga sagbot nga naa sa atong katilingban. Sa atong kaugalingon, maningkamot lang ta, kutob sa atong mahimo nga ang mga sagbot dili makagamot ug maayo aron kita dili mahimong sakop sa yawa nga nagtinguha sa atong kalaglagan. Dihay usa ka teacher nagistorya sa mga batang estudyante nga diha sa kasing-kasing sa matag tao adunay duha ka lubo nga kanunayng nagbugno. Ang usa niini lubo nga yawanon og dautan. Kini ang tigpasiugda og kasamo, kalaog, panag-away, pagginumtanay, kasina og pagdinautay. Ang laing lubo maayo og matarong. Kini mao'y tigdasig og kalinaw, pagsinabtanay, pagbinasayluay, pagtinahuray, paghinatagay og pagtinabangay. Unya, usa sa mga estudyante nangutana, "Teacher, kinsa man aning duha ka lubo ang magmadaugon diha sa atong kasing-kasing?" O ang teacher abtik ni mitubag, miingon siya, "Magdepende ka na anak kung kinsa aning duha ka lubo ang kanunay nato nga giatiman o gipakaon." Mga isoon, pagbantay gyud, ayaw atiman na kanunay. Ayaw pakan a kanunay ang dautang lubo nga naa sa imong kasing-kasing.